kung ganahan ta makisinati sa tinuod nga kalipay, di nato wag tangon ang kasing-kasing sa mga bata sa atong kaugalingon. Maayong adlaw diha mga kahigalaan nako kay Kristo. Kini si Father Sammy, usa ka pari sa Society of St. Paul. Uban kita karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kung gusto ka maglangit, tanawa og sunda ang mga bata. Kung ganahan ta makisinati sa tinuod nga kalipay, di nato wag tangon ang kasing-kasing sa mga bata sa atong kaugalingon. Ang mga bata maninuod yun na. Ang akong mga pag-umangkon maingon yun na sa ako kung magbakasyon ko sa amua. Sugdi na diet tito. Kay dapat healthy ka sa pagserbisyo kay Lord. Moingon yun na sila sa tinuod. Sila inosente. Sila trustful. Ugaan ang gidala sa ilang kasing-kasing. Ang pinakalami paminawon nga katawa kay katawa sa mga bata. Kay bagyod ta nga authentic. Sa giingon Jesus nga madawat nato ang gingharian sa Dios kung dawaton pud nato ang mga qualities sa mga bata. Gihangyo kita sa pagtuo sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi without reservation. Giimbita kita sama sa pagtuo sa usa ka bata, full of awe, wonder and joy. Ilabay ta ang pagduha-duha, atong palambuon ang kasing-kasing nga paubsanon ug abli kanunay ang kaugalingon sa pagdawat sa grasya sa Ginoo.